kini ang Piangkor Ultra. Tungod sa active ingredient ini nga parabenzoxim plus cyhalofo-butyl, patay ang tanang klaseng mga makalagot ug hard to kill nga sagbot sama sa ikog-ikog iring, humay-humay, surgom-surgom, limba-limba, dilang butiki, mani-mani, kahoy-kahoy, unod-unod, pandan-pandan, payong-payong ug bungot-bungot. Ang timing sa pag-spray anaa sa 12 hangtod 16 ka adlaw, human sa pagtanom ug pagbalhin sa humay. Dali ra sab kining gamiton. Itimpla lang ang 8 ngadto sa 10 ka kutsara sa matag 16 ka litros nga tubig. Ingon man matag knapsak sprayer. Sakto na ang 1 ka litrong Piangkor Ultra. Gitun-an ta kini ug maayo sa mga eksperto nga weed scientists ug nadiskubrihan nga pinaka-epektibo kini kung itandi sa uban aron mawagtang ang suliran sa inyong mga humayan. Alang usab sa abundang ani. Uy, parang dyan, asa man ka to? Sa farm supply, mupalit kong Piangkor Ultra. Ang Piangkor Ultra, ginama sa LG Life Sciences sa Seoul, Korea o eksklusibong nagkan sa Aldis Incorporated ning nasod sa Pilipinas. Kini ang simbiyanan sa RPN Radio Philippines Network DXKS DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto at sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kaya huwag magtipid sa iyong mga pangarap. Sige-sige sa pagsisikap. Asenso'y sigurado sa hinaharap. Manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Hello, maayong buntag sa tanan. Usa ka maulan nga Lunes sa Ijuhurot, no? Ang atong mga konsumante o ang mga suking tigpaminaw sa atong DTI hour. So, karong mga higayuna medyo napagyoy salin-salin nga hangak, no? Okay? Kung nakabantay mo ganinang buntag sayo pag yun kaayo, naglagubo-lagubo ang boulevard kay nag-celebrate ang DTI Surigao del Norte sa Consumer Welfare Month Celebration 2022. Yes, mga suking tigpaminaw og mga konsumante. So, October is Consumer Welfare Month. And dili lang ang DTI Surigao del Norte ang nagselebrar sa maong kasaulugan, no, kundi ang tibuok Pilipinas. So from DTI Philippines, being led by the Consumer Protection Group, no,
nag-celebrate sa Consumer Welfare Month celebration. So katong mga ning nakigiusa sa among activity ganinang buntag didto sa Boulevard, dito sa naay I Love Surigao nga signage, no? Daghan karadyo mi didto ganinang buntag. So we had fun run, then we also had the Zumba. Plus, ganina, medyo ning ulan-ulan manggod sa sa Boulevard, ganina. So, gitiwas pag yun ang Zumba, pagbalik namo dito mismo sa DTI, Surigao del Norte Provincial Office. Medyo taod-taod pa lang yun mi nahuman sa among kick-off activities. Mo na ang inyong yours truly, medyo na pag yung ginagmay nga hangak og pagpangurog sa kasu-kasuan. Kaning taod-taod na ta. I mean, like, I used to be an athlete when I was in college and after college. Basta as far as my memory can still recall, mga approximately mga 9 years na since the last time nga medyo nagrubo-rubo gyud ang atong physical activity. So daghan kaayong salamat gyud sa nag-organized sa atong kick-off activity sa Consumer Welfare Month celebration nga gipangunahan sa Consumer Protection Unit sa DTI Surigao del Norte. Most especially sa among ever supportive nga provincial director, si PD Arnold D. Failnar, ang atong CPU unit head na si Ma'am Maria Lourdes Chua. In fact, si Ma'am Lourdes is supposed to be joining with me now. Pero medyo nabi siya equally important matters to attend to kahit tungod lagi aning kick-off nga activities sa Consumer Welfare Month. And also, the staff from Consumer Protection Unit, so ana si Sir Renel Dalagan, isa sa mga pinakaabtik gyud sa DTI Surigao del Norte. And we also have our price monitors, si Alvin, si Roxanne, and si Anna May. So kani nga mga tao gyud ang nanguna sa pag-organize aning atong activities para sa Consumer Welfare Month. And inubanan sa suporta sa ato ang DTI family sa Surigao del Norte. Spearheaded by the SDU unit head, si Ma'am Tata Kalang. Then we also have the IDU unit head, ang atong OIC unit head, si Ma'am Nine Beth Balighot. And from our FAD or our FAO, ang ato pong unit head sa FAO, si Sir GM Goloran. So, tamang-tamang, no? It's a synergistic culture dito ay Surigao del Norte para ma-push through o para mahimog yung successful ang atong celebration sa Consumer Welfare Month. So, agig pahibalo sa tanan, no? Again, today, or not really today, kay October 3rd naman ta. It started October 1st. Mao gyud ang pagsugod sa sa ulugan sa atong Consumer Welfare Month. So, with the theme, Sustainable Consumerism and the Digital Age. So, bag-o na gyud ta. We are all digitally driven. Ang atong consumer activities, ang atong consumerism as a whole, holistically, nanajud ta sa digital age. So, might as well, we celebrate the Consumer Welfare Month celebration with that very appropriate and timely theme. Now, before magsugod ta sa ato ang kukabildo karon nga buntag, we would also like to inform everyone of unsay amo ang what we have been doing for the last week, for this past few days, no? In fact, for the past few weeks, grabe sad kabisi ang inyong DTI Surigao del Norte. Ang para sa gipanguluhan sa atong Industry Development Unit, natay gibuhat nga shared service facilities, mobile mariculture platform or kanang gitawag nato nga Norwegian fish cages para sa lobster production. Naglaunching na sila dito sa Barangay Baybay, Surigao City. So this was last week. Ang atong Barangay Baybay diri sa Surigao City nahimong beneficiary sa shared service
Facilities Program ng DTI Surigao del Norte. And also last week, gipahigayon ang Local Price Coordinating Council or LPCC nag-convene dito sa General Luna, Surigao del Norte. So in fact, kato siya part sa activities nga gipahigayon in connection to the celebration of the Consumer Welfare Month celebration. However, gihimo lang siyang earlier than month of October itself. Kay naa namang gyud mi didto. So might as well let's hold and convene the LPCC in General Luna. So that was September 26th didto nagpahigayon sa LPCC. And also, since naa naman gyud didto sa Siargao and Bukas Grande Islands, no? As part of our campaign as well in celebration of the Consumer Welfare Month, nagpahigayon sab kita ng LPCC or Local Price Coordinating Council sa LGU del Carmen. Yes, dito tagikan. And then, last week usab, na ay gi-conduct nga 2-day session para sa mga interesado nga makat-on sa handicraft making. Ang ilahang gibuhat nga raw material kaning gitawag nato og baliw. So didto ni siya sa Barangay Quezon del Carmen, Surigao del Norte. So it's somewhere in Siargao also. Nagconduct capacity building on handicrafts making using the baliw. I'm actually not quite familiar of this baliw. Pero siguro nakakita ko, pero ang pangalan, wadi ko na aware nga value dito, no? Then last week as well, natay gi-conduct nga launching sa shared service facility again. It's an SSF. Katong sa Barangay Baybay, that was lobster production. Kani, bangus production and processing with the Fishermen Cooperative of Consolacion in Barangay Consolacion, Dapa, Surigao del Norte. So, basig familiar mo ani nila, you have heard of them, kay mas famous ni sila, mas common ni sila nailhan sa fish co-op. No? Kaning fish co-op or the Fishermen Cooperative of Consolacion. So, nag-launch sab didto ang atong shared service facility with Barangay Consolacion Dapa as the beneficiary. And also, going back to the LPCC or the Local Price Coordinating Council, same with last week's activity, nag-conduct sad dito sa LGU Dapa. Ang ato ding LPCC, gipanguluhan gid ni sila kanunay ang conduct sa atong LPCC sa atong Consumer Protection Unit. Then apart from Del Carmen, General Luna, Dapa, nag-conduct sad sila sa Local Government Unit of San Isidro. And wala pa diha na humana kay naglibot gid ni sila dito sa Siargao. Nag-convene sad sila sa Local Price Coordinating Council dito sa Municipality of Burgos. Naglibot gid ay. Grabe, bantog ra kay si Sir Renel pag uli medyo natan ang iyahang panagway, no. Pero mas ning gwapo. Mas nahimong alive ang panglantaw nako sa dagway ni Sir Neling. Ana dahil siya dito kaaktibo sa Siargao, kay dito gyud siya nagwara-wara sa ngalan ng Local Price Coordinating Council. And also, dito agihapon sa Siargao, no, nag-display kita dito sa atong mga local products sa gipatigayon nga first Mayor Sol's National Surfing Competition, which officially opened actually atong September 28th. No? Nag-open siya officially dito and naay booth dito, palihog na lang ninyo og check, no, because this would run until October 6th. So napay 3 days more from today. Naami dito'y booth from the booth of DTI Surigao del Norte. Mailhan ninyo kay kubo jaon si Jang nga dako nga tarp sa atubangan na ay nakabutang local products of Surigao del Norte. So last September 28th mo'y opening sa first Mayor Sol's National Surfing Competition. So nag-open sad ang atong booth didto.
We also conducted skills training for production cum entrepreneurial mindsetting dito sa municipality of Bacuag and Higakit. So, in fact, kani siya nga activity, kani nga capacity building was conducted in collaboration with Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BIFAR. Then sa Bacuag, ilang gibuhat kadto nga capacity building in connection or in collaboration, held in collaboration with Bacuag World Tourism Week. So, nowadays sila World Tourism Week celebration sa dito ni aging Simana and the first local tourism week of Bacuag. Then, we also had last week the LPCC, wa pag na human ang LPCC, no? So, gilibot gyud tibuok ang Surigao og wala nakalimtan, naapil gyud syempre ang LGU of Santa Monica. Then last week, isa sa ato pong mga activities under the Industry Development Unit kay nag-launch man lagi og shared service facilities didto for the beneficiary fish co-op para sa ilahang bangus production. So, in line with that, nagkandak sad og the basics of business operations management cum simple bookkeeping training. So, kadto nga training gi-atindaran sa 25 participants and beneficiaries para sa ilahang para ma-equip gyud pod sila kung unsaon pagpalambo as per operations and management ang ilahang shared service facility which is for the bangus production. And wa pa gyud na human ang LPCC mga higala no na apoy LPCC nga gi-convene last week didto sa local government unit of San Benito. Now, with relating to the activities conducted by our SME Development Unit, so naay gipahigayon last week nga distribution of livelihood kits sa mga beneficiaries nato nga mga micro-entrepreneurs, no? Under the Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay, or this is what we commonly known as what we commonly call as Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay or LSP-NSB. So last week nagpahigayon kami og distribution sa kits dito sa Barangay Mabini in Pilar, Surigao del Norte. Then we also had in Barangay Quezon del Carmen. Og wala pud nagpahuli ang LGU of Pilar kay nagkandakan sad sila nan LPCC no or na-convene ang Local Price Coordinating Council sa Municipality of Pilar. So kadaghan gid kaayong LGUs who have convened their LPCC last week. So again no, ang kadto nga mga LPCC activities that's earlier nga mga activities gi-set up but in connection with our celebration sa Consumer Welfare Month 2022. And then last but not the least, last week na ay gi-conduct sad in collaboration with Negosyo Center Claver, LGU Claver, and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BIFAR, nagpahigayon og fish processing and value-adding training para sa Fisher Folks Association nga gikan sa Barangay Orbestondo, Tayaga, and Bagakay. So tulo ka mga barangay ang nag-take advantage ani nga or nahatagan ng assistance pinaagi sa fish processing and value adding training, and of course ang atong target was our Fisher Folks nga gikan dito sa Barangay Orbestondo, Tayaga, and Bagakay. So that was mga ganap nato no ni aging simana. In fact napud tay mga lain pa nga mga activities nga na-conduct last week, but kadto ang atong mga highlights. So kadto siya nga mga activities nagpasalamat ta kay gi-conduct under the headship of our units sa Surigao del Norte Department of Trade and Industry. So naatay mga activities nga na-conduct under the SME Development Unit, Industry Development Unit, Finance and Admin Unit,
under the office of the provincial director. And of course, ang bidag yun nga unit nato for this month as we celebrate the Consumer Welfare Month 2022 celebration, ang atong Consumer Protection Unit. Okay, so kato pa lang ha, gihangak na ko sa Ron sa kadaghan sa activities. Pero kanigid siya hangak, chara to, kuan pag siya, salin-salin pag siya sa fun run o Zumba ganina. Alright. So, again, daghang salamat kayo sa naka-tune in nato no sa ato ang Facebook Live through the RPN DXKS Surigao nga official Facebook account. Daghang salamat ug ang mga namati sa ato sa kahanginan. So again, this is your DTI hour and officially open ang atong celebration for the Consumer Welfare Month 2022 celebration. Tibuok yun na siya October with the theme Sustainable Consumerism on the Digital Age. So para lang nato no nga atog yung i-relate gyud ning ato ang kabildo sa ato ang Consumer Welfare Month celebration. In fact, for the next Mondays coming up, our Sungko presidents, that is our consumer group diri sa Surigao no, Sungko, they will be joining us with, of course, our Diwata and our CPU head Ma'am Maria Lourdes Chua. Next week na sila. So for the next Mondays coming up, for the entire October, so puro relating to consumer protection and advocacy ng atong paghahisgutan. And ang ako ang toka kuman nga adlaw is just an icing on top. Kuan ni siya? Patikim lang to ng mga topics nga very timely, appropriate, and very relevant sa ato ang panahon karon no, sa relating to the consumer protection and advocacy. So since kaning celebration nato sa CWM, para medyo mamumubo, ang atong celebration sa CWM is actually nationwide for the month of October. And DTI Philippines, particularly the Consumer Protection Group, is heading the celebration of our Consumer Welfare Month celebration. Now, under the Consumer Protection Group or with the Consumer Protection Group, actually, kita gipanguluhan or ang DTI gipanguluhan sa ato ang Ranah sa CPG or Consumer Protection Group, si Undersecretary Ruth B. Castelo. And I'm sure, 100% sure, nga kuman nga mga adlaw, nagsigig monitor si Undersecretary or si Yusek Ruth kung unsay ganap sa iyahang mga DTI counterparts, CPU, to be exact, sa tibuok Pilipinas. So maayong buntag, Undersecretary Ruth B. Castelo, and also sa region from the head office sa DTI Philippines, spearheaded by the Consumer Protection Group, naog ta diri sa DTI Caraga under the leadership of our regional director, Ma'am Gay Tidalgo, and our DTI Caraga Consumer Protection Division Chief, si Attorney Kurt Montero. Hello, Attorney! Attorney, mo dagdahom ra bagyud nga imong bisitahon for the next few months for the next few days para mo join sad ka sa amo ang mga activities diri sa Surigao. Ang atong mga counterpart na sila dito sa DTI head office and DTI Caraga. So, naog ta diri sa DTI Surigao del Norte in connection with our celebration, no, gipangunuhan ta, balik-balik ko na ako pag-usab kay mga abtik yun ni sila ug daghan tay ganap for the rest of October, under the facilitative and the energetic and the creative juices of CPU staff. Nagipangunahan sa ilang CPU unit head, si Ma'am Maria Lourdes Chua. Then we also have Sir Ranah. Hello! Ang dili mahutan og energy o ang gasipa-sipa nga si Anime, si Alvin o si Roxanne. Hello kaninyong tanan. Now, relating to the celebration of our consumer welfare protection, kabalo ba mo mga konsumante, no?
konsumante sama nako og sama nimo aduna kitay gitawag nga basic consumer rights. So kaning katungod sa mga konsumante gi-elucidate yun ni siya or gihatagan og bugat nga emphasis. Now we are using the digital age. We are maximizing and capitalizing on the capacity of this digital age para mas ipaabot pagyod sa atong mga konsumante ang atong mga basic consumer rights. In fact, since nagsugod ang DTI hour diri sa RPN, and for the longest time, perminti na gyud nato madunggan, no, especially with Ma'am Lourdes nga mag-ere siya kining atong mga basic consumer rights. But then again, dili gyud ingon nga tanan tao na aware na or gi-internalize ang ilahang mga basic consumer rights. Kaya gyud gihapoy sipyat ginagmay. Pero ayaw mo kabalakan kay ang inyong DTI Surigao del Norte kanunay gyud naga-emphasize, nagabalik-balik kaninyo og dili mi malugda nga ibalik-balik kanunay kaning atong mga basic consumer rights. Kay mao lagi nagiingon, no, mga igsoon, kay kani mga consumer rights, this is to elucidate or to emphasize heavily on the legal basis of the rights in guiding consumers on which laws to invoke in reference to the rights. Kaya ato manggong mga rights as consumer, napod ni siya mga legal basis. Nga kana nga mga legal basis, mas i-discuss pag yun na sa atong authority and dalubhasa mahitungod sa consumer rights and consumer rights and consumer protection and advocacy ni Ma'am Lourdes for the next Mondays. Alright? Then, lamang gutay naatay i-share lang nako sa inyo ha mga konsumante, no. Applied yun ni siya, ginagamit ni siya sa kanang doctrine on latches. Pero ma-relate nato ni siya sa atong katungod isip mga konsumante. Ang giingon man good, naay famous nga adage nga law and equity aids the vigilant, no? Again, law and equity aids the vigilant, and not those who slumber on their rights. And not those who slumber on their rights. See? So kung tulog-tulogan na nimo ng imong rights, assumed nga kabalo ka sa imuhang rights, mas dili kay ta maka-receive nan protection from the laws nga pwede nato para ma-invoke nato sa atong mga rights as consumers. So, importante gud nga makabalo ta kung unsa ning atong rights and use these rights to become empowered consumers. So, unsa man ning atong mga 8 basic consumer rights? Ang pinakauna ani kaning atong rights to basic needs. No, mo nang pinakauna amongst the 8 kay naman tay 8. So, ang pinakauna is basic needs. Mao bitaw gyud nga ang DTI Surigao del Norte and the DTI Philippines as a whole, under sa among mandato, ang price monitoring on those products under our jurisdiction which we consider as basic necessities and prime commodities, no? So, pahapyaw lang, dili gyud tanang produkto under sa jurisdiction sa DTI na ay mga produkto under sa jurisdiction sa DTI nga gipanganlan po nato og basic necessities and prime commodities. And these products are actually what we are monitoring on a weekly, monthly, and even on a daily basis, no? Ang kanang magpahigayon sa monitoring kaning atong mga price monitors in DTI Surigao del Norte. And sometimes pag yun, when they go into municipalities, sa Siargao man, sa Bukas Grande Islands, o diri sa mainland Surigao del Norte, usahay ubanan po da sila sa atong mga negosyo center, business counselors, no? Mag-hand in hand yun na sila on field, magtinabangay. So naatay gitawag nga price monitoring, sa makausapan, no? Price monitoring sa basic necessities and prime commodities to those for those products under the jurisdiction of DTI, because
under the 8 basic consumer rights, aduna kitay rights to basic needs. Now, we also have rights to safety. I guess our common senses would definitely tell us nga ang consumers gyud, syempre kung unsa pa nga klase nga produkto, food or non-food, natay katungod nga kani nga mga produkto once we acquire them and labi na og food products sidya, and once we consume them, it is deemed to be safety or safe para sa atong health. Dili ma-put into peril ang ato ang health, no? Or samot na, dili gyud pwede hazardous nga mga materials kay or substances kay maulagi natay basic consumer rights to safety. Ang ikatulo, naatay basic consumer rights on information. So mauna mga higala nga dili gyud pwede kapuyon ang inyuhang DTI sa kanunay nga pagpabalo kaninyo tungod kay inyo kanang katungod. And DTI, as an implementing agency that is promoting consumer protection, education, and advocacy, ginabalik-balik yun na mo kanunay, gamito na mo ang bisan unsa nga methods and channels para makatabang nga ma-elucidate, ma-emphasize, and ma-disseminate ang information tungod kay katungod ni siya basic right sa consumers. No? Third DI nga basic consumer rights ang the right to information. Now, ang ikaupat nga basic consumer right mao ang the right to choice. Dili na siguro nato pag yun i-dissect pag-ayo nung anong naaman appeal man ang right to choice. Of course, kay dili man pwede nga pinugsanay ang tanan. Kay kung pinugsanay pa ni be it products, services, wala na tayong demokrasya ani, di ba Sir Ron? Ko na yung Sir Ron. Kay ganahan gani si Sir Ron, ganahan gani siya daghan siya choices. O ganahan si Sir Ron nga dili siya sa but-butan kung unsa iyahang pilion out of those choices. No, given nga kadto nga mga choices safe, beneficial to you, no? All right. Then we also have the basic consumer right to redress, no? Redress. Kaning redress, kung sa amo, kuan ni siya, pag morning na ay consumer complaints o atong gi-cater ang consumer complaints under this basic right, mo ni siya ang operative para sa consumer complaints, no, when we cater them. Tungod kay katungod sa konsumante nga ipahayag, ipakita kung meron silang pagkadismaya or meron silang reklamo sa isang produkto o serbisyo na feeling nila nga it's not beneficial to them as consumers, no? It's not safe for them. If you feel like you have been defrauded as a consumer, na ay dili maayo nga practices, no, relating to your acquisition of this product or services, so naay katungod gyud ang konsumante. Mo bitaw nga we cater complaints for our consumers. Now, kung diri ka sa sa Surigao del Norte, sa DTI Surigao del Norte Provincial Office, ang nagadawat gid sa mga consumer complaints ang ato ang Consumer Protection Unit. And si Ma'am Maria Lourdes Chuwag yun ang number 1 nga moatiman yun ninyo, no, kung naamoy mga complaints. Even if kanang mga complaints gani nga ma-message sa amo ang official Facebook page, gina-cater sad namo na. Although ang amog yung mas matutukan pagdali kaning mga formal complaints, we call that formal complaints when you go through the process of like visiting our office, then you sign up a particular form, kagisay sa yun mo dito ang imuhang complaints regarding a product or perhaps a service. So, tungod ni siya kay right sa konsumante ang right to
redress. And here at DTI Surigao del Norte Provincial Office, we are more than happy to help. Labi na kay naga-practice pud mi ani no, naghihimo gyud namong practice ang no wrong door policy. Sa katong mga nakadungog atong previous nga mga airing nato sa radyo no, diri sa DTI Hour, nakahisgot na to atong niagi kaning gitawag nga no wrong door policy, and also the products under the jurisdiction of DTI under the Price Act. Now, naagyoy mga consumers gihapon and even some merchants nga although dili under sa DTI nga mga products related ang ilahang complaints, they still come to DTI dahil ang DTI ay nagbibigay ng serbisyong higit pa gyud sa inaasahan. So even if it's not under our jurisdiction, it doesn't mean nga dili mo na mo entertain. We still cater you. In fact, we facilitate those complaints that these will be addressed and these will be referred to the appropriate implementing agency nga kauban pud namo under the Price Act. Kay under the Price Act, apart from DTI, we have DNR, we have Department of Energy, we have Department of Agriculture, we have Department of Health. Napasiguro kayo nakalimtan, pero kana sila nga mga implementing agencies, kauban na sila sa DTI under the Price Act. So, ang DTI na ay mga products nga under sa iyang jurisdiction, and also these other implementing agencies, no? So, bisan ang katong, say for example, ang presyo sa, or ang kaning monitoring relating to agricultural products. So, even if it's under the jurisdiction of DA, kung naay mo sunod sa DTI to express their redress, ginakater na siya sa DTI. So ayaw mo kabalaka, no? And if there is really a need for you to practice this right. Kaya we do not know where would we improve, especially kaning mga merchants and their products, sa ilahang services also, kung dili po sila makadungog sa inyong formal redress. Alright? So, ikapina naman to. 1, 2, 3, 4, 5. Ikaunom to siya nga basic consumer rights. Oh, no. Dili ikaunom mo, ikalima pa to. Yes, ikalima. Then, our next basic consumer right is representation. Yes, you have the right to be represented. You have the right to representation. So actually kanisiya is related to redress gihapon ni siya. They are very much intimately connected with each other. Then the next is consumer education. Ganina grabe man gyud to ka generalized tong rights to information, no. You have the right to information. Then this specifies kani siya gi-specify gyud ni siya consumer education. Again, sa sunod nga mga Mondays nga moabot, ang ato ang diwata sa CPU, si Ma'am Lourdes, adunay pagabuhaton nga mga kukabildo with partners and guests nga mas mapahatag pag yun niya pag-ayo kung unsa gyud ning mga consumer education nga needs sa atong mga konsumante o sa atong mga suking tigpaminaw, para gyud mas ma-equip taan ni nga mga rights. And last but not the least, kaning gitawag nato og basic consumer rights to a healthy environment. Okay? So, dili ta, of course, kung kita ganahan ba dahi ta og natay product and services nga gina-avail of unya ma-compromise ang ato ang health. So, not just inner, no, but also outer nato nga welfare. So, kinahanglan nga aware ta ani kay part day ni siya sa ato ang basic consumer rights. Okay, so mag-recap lang ta no aning ato ang basic consumer rights. So, the first, we have the rights to basic needs. We have the rights to safety, rights to information. The fourth one is rights to choose, rights to choice. Right to choose naman ako inoon. Pero anyway, rights to choice na siya. Then we have rights to redress. We have rights to representation.
rights to consumer education, and a healthy environment. That would be the last basic consumer rights. And all of those rights nga akong kuan lang, patutsala lang ng konti, no? Kana siya, we can guarantee you that for the next Mondays coming up, for the rest of month of October, mas mapalawong pagyud na siya, mahatagan pagyud ng emphasis, especially once ang ato ang diwata sa CPU nga si Ma'am Lourdes will be joining us and will be on board. No, sa aantabayanan natin yan. Ngayon, matud palagi sa Spider-Man. Fan ka ni Spider-Man, Sir Ron? O si Sir Ron, kanunay akong itap during dapita kay mingaw manggod ko, ako ra manggod isa. So gipanghangak pa siguro ako mga kaubanan sa CPU. Wala gid taon pa kaapas no sa kabisi og sa kadaghan nga activities nila for the Consumer Welfare Month. So sabotable rasad. So kami lang gyud diri ani Sir Ron, kang Sir Ron lang gyud ko manguhit kanunay. Now, murag kasagaran man siguro sa ato naka-familiar sa Spider-Man no. Kanila sa Spider-Man, di ba namang gigiingon si Uncle Ben ni Peter Parker nga with great power comes great responsibility. So, sa ato pod sa consumer right, kung ato nang i-relate with the basic consumer rights, dapat tay consumer responsibilities. Yes, naata mga higala no, dili na siya mawala gyud kay they both go hand in hand. Dili man pwede nga we always take lang ng take, wala pod tay give. So unsa man ni siya? Kuan lang ni siya mga igsuon, 5 lang ni sila nga atong dumdumon gyud. We have 5 responsibilities as consumer as well. Ganina 8 basic consumer rights kadto siya, no? Otrohon ako pagbalik. Dalion lang nako. 8 basic consumer rights, basic rights to basic needs, safety, information, choice, redress, representation, consumer education, and a healthy environment. Okay? Then, to follow up on that, we have the 5 responsibilities. Okay? Girelate nato ni ganina kang Uncle Ben, no? The beloved uncle of Peter Parker, si Spider-Man, nga with great power kuno comes great responsibility. So mo po niyang responsibility nato as consumers. Consumer myself and you. So the first one is critical awareness. We have to instill that critical awareness in us to become a responsible consumer. In what way? Mao bitaw nga we are mandated to inform you. We are mandated to cascade consumer education, to conduct consumer education initiatives. And as consumers ourselves, ang atong responsibility is to be equipped with all of our rights so we can be critically aware. So responsibilidad nato na nga mahimong critically aware. Then, unsa pay lain na tong responsibilidad? Of course, action. No? Ganina sa mga una nakadungog nako, akong pabalikon karon, ganina natay gitawag nga, naatay adage no nga gi-share nga, law and equity aids the vigilant and not those who slumber on the right. So kung patulog-tulog ka lang sa rights mo, you are definitely dili mahibaw-an kung unsa tong rights nga violated, nga unsa tong mga butang nga nahimo na dayong violative sa imuhang rights as a consumer, labi nag basic consumer right na nimo. So ang responsibilidad pud nimo, once you feel and you believe that naay usa ka butang nga violative na of your consumer rights, then your responsibility is actually to raise an action. So this could be properly addressed. No? So again, utrohon nato no, apart from being critically aware, responsibilidad usab sa usa ka consumer, responsible, empowered consumer ang action or to take action. Now the third, we have social concern. No, as part of a society, kay no man is an island, then kaning atong consumerism dili gyud ni mahitabo og solo lang ta. No, we are part of a cycle. Kay kaning consumerism, kani siya is not a one woman show or one man show. Daghan ta involve ani. And as a part of it,
it is our responsibility to be socially concerned. No? Then also, we have environmental awareness. Now, ganinang pinaka-last nato nga nahisgutan about consumer right is the a healthy environment. Now, kinsa may maka-guarantee nga aduna pud tay healthy environment? In fact, part pud ta na. Again, ganina ma-relate na to. We are part of the society, we are part of the cycle. So whatever we throw sa ato ang palibot, mobalik lagi hapon na sila sa atua. So we need to be, mabito pong isa sa mga advocacy sa DTI, no, is for us or to empower our consumers to become green practicing consumers. So natin mga green practices ginatawag. Lahi ng green nga pasabot sa uban ha, lahi na siya nga pagka-green. Oo, lahi na siya nga pagka-green. Kani siya is the green practices kanang natay reuse, reduce, recycle. So it is our responsibility as consumers as well. Again, ang ato nang nahisgutan ganina, no? Out of the 5 responsibilities, critical awareness, action, social concern, environmental awareness, and the last thing is solidarity. So, dapat solid. O, ganun lang daw kadali. Ma'am, unsa man ang solidarity nga pasabot? O, dapat solid. Bitaw, actually, kaning pag mo yung tag solidarity, no, it is an awareness of shared interest. When we say solidarity, we coin from the term nga shared. So everybody is shared. We are part of the society, we are part of the cycle, then we capitalize on that mahimo tang natay practice nga solidarity. That's one of our responsibility. So it's a shared interest, it's a shared objective, standards, and sympathies creating or within groups or classes. So kana siya, no, ato na siyang responsibility. So pananglit ako usa ka konsumante, pareho naman siguro tag concern. Pareho tag concern tanan kinsa may ganahan nga we are not getting the worth of our money, no, as a consumer. Naaga ni isa diri si grabe ka active si Ma'am Ursula Ladaga, yes. She actually suggested here gyud nga ang atong money to buy products and services as consumers, well, we need to enjoy it nga it's worth every money spent. So, sakto ning punto ni Ma'am Ursula, no, mo bitaw ni nga, we need, mo ni gitawag nato nga shared interest nato. Kay, ikaw Sir Ron, ganahan ka Sir Ron nga, ang imuhang gibayad kadili sakto imong na-receive, di ba dili? Oo. So, kana pagani sila mga higala, no, mga kakonsumante o sa mga atong suking tigpaminaw, kani siya nga mga aspekto mas mapalawman pagid ni siya sa sunod nga mga Monday coming up, kay ang ato ang diwata sa CPU si the one who's really working almost half of her life devoted para sa consumer advocacy, education, and protection. Si Ma'am Lourdes Gyudna. Si Ma'am Maria Lourdes Chua of the Consumer Protection Unit sa DTI Surigao del Norte. So we will be expecting her for the next Mondays with some guests, mga surprise guests ni sila, nga mas mapalawman pa ni siyang mga topics on relating to consumer basic rights and responsibilities. Then, unsa pa bang gilain nga mabuhat nato isip nga konsumante? Of course, katong giingon lagi nga vigilanta, no? We should know our rights, and once we feel and believe that our rights have been violated, we take action. Dili man nato kapug nga nowadays that we have complaints aired through our social media accounts, or we share it to our friends, then it becomes viral. Yes, that is true. Mahimo po na siyang effective nga avenue, but we would also want to promote nga apart from that, naasad tayo ginatawag nga filing of formal complaint, kung ano na yung mga consumer complaints sa ato ang provincial office. Ang nakanindot ani is that
right then and there, we could in fact reach the other party for us to find out and also know their side. Mas nindot maning when we settle complaints, no, first hand ay konsumante nga muanha sa ato sa opisina, musturya sa iyahang isasaysay niya ang kanyang mga hinaing relating to a service or a product, and with open heart ato na siyang i-cater, no, through our consumer protection unit. Do not hesitate to visit us in the provincial office. We are located at 2nd floor, Simtuco Business Center, Burgos Street, Surigao City, no? Beside Negosyo Center, Surigao City. Kaya nag-merge siya ng among office diha, no? So ayo kamo kaulaw nga mo approach sa amo didto. Sa katong mga dili gusto og through social media. Yes, you can definitely come to our office, especially sa mga products and services nga under the jurisdiction of the Department of Trade and Industry para ma-raise ang inyong concern. Because one of your responsibilities or our responsibilities as consumers is in fact the taking an action if we feel like our consumer rights has been violated. Okay? Then also, kinahanglan gyud nga cautious ta nga consumer, no? Cautious gyud ta. Dili lang pud ingon nga magpataka lang pud ta og kanang acquire or procure of products and services, no? We really need to be vigilant. We need to be informed of unsay naa nga produkto, maayo ba ni sa imo, legit ba na siya, no? So, per dili pud kalikayan gyud nga naa gyud mga sipat. Lagi mga sipat nga murag hobby yata nila ang mang scam ng tao. So, sa kana pod nga mga issues, mga higala, no, we are very pleased nga sa sunod pod nga Monday naatay bisita, and we hope to really have them next week ba or the Monday after next para ma-address pod yung mga issues on scams. No, pwede na ba ko mag-spoiler? Pwede na ba ko mag-spoiler, Ma'am Lourdes? Kasi Ma'am Lourdes nagsipa-sipa gyud ani ran. In fact, si amo pong PD, si Provincial Director Arnold Fener, importante gyud ni nga maka-join sila sa ato. Itago nato sila sa pangalan nga taga Cybercrime Unit. Di ba? Gitago pa. Yes, we have invited them. We are not just certain, kaya of course, we are also arranging yun nga kanang maayo ang both schedules are met halfway. So it's either next Monday or the Monday after that. We will be joined by our guest from the Cybercrime Unit para pod uting kayon gyud ning matters relating to scams, no? We have online scams. Ay, naman gani ma-scam pa man ganita in person. Samot na og online, like we don't know these persons. We build our trust and confidence in them through their post, their captions, their reviews, na pag legit check nila usahay nga magpakita sila og mga waybills sa mga couriers na ay mga nag-PM sa ilahang mga consumers ko, no, na sila yung anak pod nga mga na sila yung anak ang mga style para gyud malure ang isa ka consumer nga, hey, we are legit, and if you need this product, you buy it from us. So ato pod na siyang malakbit palaw man pa og storya sa sunod nga mga higayon, no, sa DTI hour gihapon, no. So at this moment, I will be also inviting everyone nga since kuman nga buwan sa Oktubre 2022, nagasilibrar man kita sa Consumer Welfare Month, aduna kita yung mga series of activities nga ipahigayon. And the very best way to get updates from these activities is through liking and following our official Facebook page. So kindly search in your search engines or diha sa search options sa inyong Facebook accounts, no? DTI Surigao del Norte. Again, that's DTI
Surigao del Norte. Kanang ang DTI, kanang tulo ka letra naka-capitalize na siya. Ha? DTI Surigao del Norte. That is our official Facebook page. And through that page, you will be seeing the updates. Dili lang kay sa Consumer Welfare Month actually, but updates relating to all of our activities from the SME Development Unit, from the Industry Development Unit, from Consumer Protection Unit, and everything under sa Office of the Provincial Director pod nga activities. So, palihog og like and follow DTI Surigao del Norte Facebook page. So, aduna kita yung mga kuan lang, pahapyaw lang sad no, na gihatag diri sa ato ang our kauban sa buhat sa Consumer Protection Unit kung sa ilahang mga activities for the next couple of days relating to Consumer Welfare Month. So, sila magpahigayon og quiz bowl. Consumer Quiz Bowl. Kani siya nga quiz bowl pag-aapilan sa atong mga estudyante, no? Pag-aapilan sa atong estudyante. So, naatay provincial nga level, naapod tayo regional nga level. In fact, sa region na to, magpadala kita nan representative. So, if it's not being held at the regional office, naman po good tayo gitawag nga e-quiz bowl. So, sa e-quiz bowl, maghanap kita kung asa ang kusog yun ganang gasipa-sipa ang internet connection para yun sure win ta, no? Actually, sa kaning mga activities kay most of the time yun, if you would also check the history of our post sa DTI Surigao del Norte, kanunay ta mahimong dumadaog ani nga mga contest. And we really hope that for this year, we will nail another win for Surigao del Norte, no? Atong mga estudyante makadaog aning quiz bowl. Then part sa ilahang activities mo tong earlier na nila na conduct katong ato ang sa sugod pa lang sa atong programa na balita na nato ang atong conduct sa LPCC. Then ganina ang opening kung kinsa tong naka-appeal, nag-fun run mi ganina, nag-zumba mi ganina. So hantod karon bati pagyud ko ang mga ahawi-hawi og mga nainat nga mga kusog og ang mga hangak kay perting lingawag yun ganina. And you could actually also see that sa among DTI Surigao del Norte Facebook page. So before I wrap up this DTI hour kuman nga adlaw, no, please again like and follow our DTI Surigao del Norte page so you'll be updated of our activities, especially relating to our Consumer Welfare Month Celebration 2022. Kay kani siya nga celebration, katibok ani siya sa bulan sa Oktubre. Og palihog abangan ninyo sa sunod nga mga Lunes, no, for the rest of October, ang atuang mga kaubanan from Consumer Protection Unit, kauban ng ilahang mga very honored guest, no? Para gyud mahisgutan pa paglawom ang mga topics, mato pa ni Sir Renel, ang mga topiko nga very much timely and appropriate. Ug isa na dito nga ako na-discuss ganina gyud kaning topics relating to scams kay nami invite coming from our cybercrime unit for the next Mondays coming up para mas hisgutan ni siya og unta na magbalik-balik kamo pag-tune in and mamati kamo para mas informed kita nga consumers, no? So again, DTI hour is from 10 in the morning until 11. That's 1 hour. Dili lang sa atong RPN DXKS Surigao. So ayaw ka mo pagduha-duha nga kanang mga oras sa mamati, labi na kuman nga buwan. Kay importante kaayo kanatong tanan and relatable kanatong tanan ang atong pangahisgutan nga topic. So dili na ako pagtaason pa, labi na kay medyo mahuman na pud ang atong oras, no? So this has been Ranah Martinez, Trade and Industry Development Specialist from DTI Surigao del Norte. Nagpasalamat sa inyong panag-uban kanako karong buntaga og magkita-kita kita pag-usab sa sunod pa. Daghang salamat og mag-amping kitang tanan. Kaya natin yan
Kung nais umasenso, manap ng trabaho o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad.